Hello guys, welcome to my vlog. Karon manuba tawag saging nga kardaba para andam pangpainit o labihang inita pero okay lang may noon panington sad ug panagsa. Guys, atong subayon ang atong mga saging kung asay pwede na harbison. Ha? Okay. Kani pwede na ni. Kanin lang guys ang atong harbison. Okay, magduba na gyud mig saging nga kardaba. Kuya kay teknik akong harvester Nara Kadako sa bulig. Pila ni kasi pesen? Araw. Okay, estimate jud kayo nga dili maabot sa yuta, nga dili siya ma-damage. Okay. Kuha nagdahon guys. Kadagko sa sipi, kadagko sa sipi Init lang kaayo. Sipion lang na daan kay parang ngagaan ra. Pasulutag sako siguro no. Taon di kay sumo no sa pagi to Sipion lang to diha pa. Paspion. Sipion na lang nato. Gi. Pwede. Gingon ani ra day magtuba og saging. Sipon kay perting bugata dili madaog og isa ra ka tawo ang mo alsa. Makakita na gyud si mao. Okay. Ito ang gusto pang sipi dito. Ko pa ka. Sige. Okay, nagsipi na gyud mi. Ug nara ako mga gwapong manipi ay. Akong pare ang isa. Gupo manitawa pa pusong tao unggoy pa. Buking. Wala po ni sa uno to na. Una pa to. May pusong tao. Kaning likod kakahuyan ni palkata. Gusto day pagsipi no? Ang bitaw katumurag iskop. Ano? Ito siya yung salubit. Yan. Pangbisan. Pwede. Hanagan mo sung. Hindi mo sudi sako. Baga kayong sum. Maglisod migdala kay daghang kayong sum. Ano, kumuha ang pamputol ang kuan ini. Idugo ko sa payat. Awak mo sum. Kidaghan kinig sum bagay. Hindi na magsum ang iyang mga saka. Ano to? Rumurag wa may saging na puro white sum. Mo doon ay nagdagtamis oy ang sum. Kuan ting mata labi ang yung hala nga. Nani kilid sa farm among gitrabahoan ng kining nga saging among gituba na ra. Gusto mo sum, maring mo dire.
Kabaga yung sum. Halos tanan yun nga, kuan ba, ultimo tong gulay nga batong pag-harvest kay daghang kay sum. Kung ang batong ron, pwede dili mo ispriyan. Walay dangan. Tungod sa suom. Pero ang suom mo'y mahuk og dangan kay tapukan na nanaw. Dili ka sa init. Gibuwad og init kaya mawala ang daghan kayong sulong. Bakasyon. Ano ko dahil lagi mo bang gunawan. Suma pa. Gaya kayo mo biya. Tingala ganay ko kayo. Tinagtipis manok. Nakaning manok tigatugan. Nganong puyo sila? Sumi. Sumi siguro. Sigumo ni madalong sa siya. Kung saan man, Ipaaway sa kuwan. Away to. May gira dito. aras. Kaya rin na. Asa yung pino, mga sibilian, mga gunitan mas, gunito na. Tingala nga. Lupig ginala. Kay gamay man kaayo. Gamay ra man kayo ng nasura. Ay, sundalo nila. Bungkig ra sa siya. Grabe din. Narang sum, padulan na to. Mo ni sum, mo ni sum. Ano yan, kuhan? Sundalo na Mo ni. Muna nagdagtambi. Mo ni nagdagtam isa saging. Kuni sundalo na mudwi. Lami atan ang palkatan oy landong ka ay sa nga tanan bas ilalom og limpyo pa. Ngayon na nagtamang bitin. Daghan may dito. Bug ngayo kay hangin, bugnaw kayo. Hagpas ako. May ang bangag dia ahing gawas ang cobra dagan dito pa dong. Og karon na human na gyud. Nya kay si BJ may napabor dire. Nya hadukang gibitin apit yung bigibo. Apit tay kasulti. Kanan ng BJ bitin. Nahuman na gyud mig putol sa saging guys. Hinahinay naguli kay ilabihang inita. Udto man gud. Naman gud may bisita ba nga gustong mo kaon og saging. Mao nga basin udto. Among gibot danog isa ka punuan. Isa ka bulig. Og nagunara ko uli nila kay di makaya ang kainit oy.